Naginusarang COVID referral hospital sa Bukidnon full capacity na. Atong saron ang detalye sa live report ni James Paulo Yap. James! Yes, Tek, lagpas 800 ka mga pasyente na ang naa sa waiting list ug nagpaabot nga ma-admit sa Bukidnon Provincial Medical Center. Sa pagpadayon nga pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa Bukidnon Province, halos tanang ospital sa probinsya puno na. Ang BPMC o Bukidnon Provincial Medical Center lamang ang COVID-19 referral hospital sa tibuok probinsya. Base sa Provincial Health Office, adunay patient surge sa maong ospital. Wala na to na natansya ba nga mag-surge gid og ginani kadaghan ang pasyente kay siyempre ang uban ng sir wala nila gi-consider nga naa gi COVID. Gipasabot sa DOH na aduna nay local community transmission sa COVID-19 Delta variant sa rehiyon. Busa lauman nga sa mga syudad o munisipalidad nga adunay pagsaka sa kaso sa Delta variant. Dili na ko ma-overemphasize ang impact sa presence of Delta variant. Dako kaayo ang pag-increase sa atong kaso. We have never been consistently declining in the incidence, up and down ng pirmi as the days go by. Sa karon, adunay kapin 800 ka mga waiting patients ang tibuok probinsya sa Bukidnon nga naghulat nga ma-admit sa ospital. 171 niini ang respiratory case, 40 ang non-respiratory case, ug 59 ang nagkinahanglan og ICU. Ang kakulangon kuno sa hospital bed capacity ug supply sa oxygen tanks ang pipila ka mga hinungdan sa taas nga fatality rate sa probinsya. Usually gid sir nara na sa balay sir kay puno-puno naman po natong mga kuan TTMF ug ang mga MIU or CIU. Usahay mamatay na sila sa balay kay dili na sila ma-accommodate kay kuan na sa sir na admit na mga hospital, especially ang MC, nag-over-admit na sila. Sa karon, adunay 2,976 active COVID cases ang tibuok probinsya sa Bukidnon ug 230 ka tawo na ang namatay. Tek, pag-aghat gihapon karon sa Department of Health lakip na sa Provincial Health Office sa Bukidnon nga kanunayon ang pagsunod sa minimum public health standards ug magpabakuna na. Kaya sa karon nga panahon, let us be the solusyon. Daghang salamat, James Paulo Yap.